Medyo buntag ninyo diha guys. So, ano ko maka-vlog hapon guys. Basta Domingo lagi busy ka adyo. Ay, kay kuan ba dya? Ini ka buntag. Ako rin mag-asikaso tanan dya. Ini kapalis. Busy po ko ni kapalis kay namin fellowship. So, practice may o kanta. Choir dya. Nakabalik na ko choir. Kay lugay man dyan ko kabalik. Last na ang choir siguro 2022 mga first months. Taman siguro June. Kay katong pagkaibaw ng burus ko anong kuning choir kay magsiba dyan nagbarog, ginikanta, dyan mamantog silan ka dyan pag mabrus ni Dalton. Kaya gano'n doon, awas na. Arang daghan ako, kipusan din guys, kay kuan, papalugar gahapon. Diyan ka ron si Tintin, absent na kinupod. Das na yung na absent po si Jaog. Duha ka adlaw, Lunes ug Martes, zaman nagkamulisod ni. Kay, si Undoy mo, trabaho ba, magkalisod-lisod ko kay si Dalton mulakaw naman. Di naman mabilin dito kay musaka naman po sa mga haligi. Ano na maglisod na kung Dalton. Di bitaw na atung-atungan. Kaya sila nang lakaw si Dalton o si Undoy. Bao, oy nga, mura mas Tintin o sige rag-absent. Na si Rito problema sa ilaha. Note dan si Dalton o si Relax. Importante mo ni si Relax ni Dalton kay. Huwag ka namang laag mi ba? Na sige mabawon. Eh, mahadlik mo ko magbawon good ka ng tahong niluto na mapanos. Yarang inita ba sa panahon. Dadami ko. Sa una, magbawon mig niluto. Katong gamay pa si Jaha. Patilawag si Relax. Magduda po may icebox. Maka maggubin-gubin na karon aran nang ka. Daghan ka do ba jud ako na daltong bugat na magdapag daghang bugat. Mo na si Relax na lang jud pa nagsarap pud ni maglaag. Kailan may pag si Relax kay sa ilang gisaad silang sudlanan na 5 ka 19 minerals and vitamins. Oh. Carefully selected grains, 50% of daily iron. So manhap sa gulan. Pero di ko kuan daghanan din na i-pure jud kay daghan nag-sugar. Kadyo. Pero kung maglaag mi ma-pure ka jud siya. Kay mahadlik man ko magdaag mga kuan, di mo panus. Kan dai ko gapog bulkik ug patatas. Nagdamit undoy ug bulkik ug patatas pag adto na magdagat. Kaya raman dyan na niya trabahoon sa bahay. Aghal lang dyan kakuanan. Magagaw po kung Dalton na dyan. Disgrasya. Sabihin mo, malaw. Pagbudak-dakas Dalton, halang patabangan. Patabangan na nanasa ang mga buhatid. Muubo, tagad, nagagalong gamay. At mandalan ko anak itong bata. Apil bitaw natin sa itong ipang buhat. Araw daw mga maupod sila. So, kapalan sa nandiyan maadyo, kaya magbarag-barag naman, dyan bakilidra ba ito sa agar din. Hanang patabangin na ito buo, o muna. Lugaw ko gijahang pamahaw. Okay, maglugaw ko, basta di may magdangag. Wala may magdangag, kaya may dagang bahaw gabi, yara mag-iinit. Kaya nalapakan nagbahaw. Kaya gangking naman, gahi naman. So, hara dyan lugawan. Agi dyan kanahan karon is kana naman dyan luto. Dyan kay, luwi mo ko kaya magtuka-tuka pa man sa usahay, di pa man tutuloy nga soft dito sa tilaok ba? Kuan pa ba dyan ipon, unong patanan, so makomplito na dyan ipon, bisag naiduha ka bagang nga na, makaingan siya, luto na nahipakaon. Magluto na may usahay, o magluto, bitaw humuk-humuk, kana bitaw gipaut-ut niyong doon agay saya, manginginaan nga, lata-lata gamay, bigay, hangapilan si Dalton, pakaon, man, lata-lataan, mundoy. Pag ang periodo kay, hinalang guys nga bani sa saging. Panawala man ninyo sa akong Facebook, diyan sa na pagluto. Diyan di batang agmanok, diyan. Sili tulo ka buok. Lami ka dun, hindi lang sundoy. Hikam. Si Dalton pod guys kay naliudto na. Ara daghan ako hugas na nagtapon kag. Maniudto na tanin jo guys, da guys. Bani sa saging ang sudan na manok. Hinalang lami sa daghan sabaw kay hanghang pero napa ni manok na. Para napa tayo puting. Pero bani, lami dyan bani guys. Mutro pa dyan ko na niyo kuhan. First time yun ang makatilaw ron. Pero gilamian ko. Ang ibahog. Diyan, lami po dyan kay panggatas mi kay na may sunog. So, mga antari ha. Ako naman yung una kay wala lagi Tintin. Luwi lang po kay nakasabang hundi. Ang kay nanon dyan makasapaan. Tapos naging simana. Doha ka adlaw sa absin. Diyan. Bukalit rabitaw siya. Di mo tungha. Diyan. Uwahin na ba mo ingon. Diyan. Siyempre, si Undoy naka-set nag-appointment katong na Zayges. Diyan. Wa mo ko di mas Undoy mula ka ko kauban. Mahadlok naman po siya sa mga nangaytabo. Diyan. Ano na nakasaban siya.
Okay. Karon anong po nito nga unsa nga kamiting noon di ba kasabot noon di ba? So hindi ni madak ka di man dito sa mobil jag ko kauban. Ito. Kana bitong bibit ang ko ano ahid. Pay bawo. Hindi ba ga? Kami ga suwa jud ni so pa kasuway. So katong tabong jud. Ang gahit. Hay. Grabe sinajawan ka to na. Duduk mana? Ton. Halo enggak? Halo enggak? Dili siya. Ang bululog, bululog. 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 Hala, nalibatan na nga jugtabang, di na kagawas. Tatay ka karon. Tatay, di na kagawas. Hala, kang ano ni sud ka diha? Hala. Help tatay, help. Hala. Help tatay. Hala, di na di na kagawas. Help, help. Help me. La. Help me! Hala, di na kagawas. Di na kagawas. Tapos ni Agar, ngandlo ka na siya kagawas. Hala, di na kagawas ang bata. Nga ni sud ka diha? Hala. Hala ka jud. Nga ni sud ka diha? Di mo pa dyan gubot-gubot na mga gamit. Hala. Hala, di na kagawas. Hala, nakamauna. Yay! Yay! Nakamauna na gawas! Tapos niya agar ang hilak ni Jack, kaya di kagawas, kamao na ron. Yay!